nangalan, kung tawgon nangalan listo kung dayon. Kung tingugon ng trumpeta ang panahon tikok na, ug sa buntag mahayag gayud siya. Tigumon ng mga linuwas sa laing baybayon, kung tawgon nangalan listo kung dayon. Kung pagatawgon nangalan, kung pagatawgon nangalan, kung pagatawgon nangalan, kung tawgon nangalan listo kung dayon. Ang mga patay kang Kristo pagbanhaon paguna, ugang himaya ipakita niya. Tigumon ng mga linuwas ug pagabayawon, kung tawgon nangalan listo kung dayon. Kung pagatawgon nangalan, kung pagatawgon nangalan, kung pagatawgon nangalan, kung tawgon nangalan listo kung dayon. Magbuhat kita sa agalon sa adlaw nga tanan, isulti ang gugma sa katauhan. Kung ang atong mga kinabuhi magapadayon, kung tawgon nangalan listo kung dayon. Kung pagatawgon nangalan, kung pagatawgon nangalan, kung pagatawgon nangalan, kung tawgon nangalan listo kung dayon. Kung pagatawgon nangalan, kung tawgon nangalan listo kung dayon. When his lamp shone upon my head, and by his light I walk through darkness. By his words we can find light in our dark path, and by his words we can find direction. Let us study God's words, because by doing so we can find rest, peace, and direction of our life. Dalaygon ang Dios nining higayuna o gabiuna, mga higala o mga kaigsuunan. Ang Dios nga maoy tag-iya sa ato nga kinabuhi, ang Dios nga nagbando og nagtagad og nagpakabana sa tanan nga kalihukan dinhi sa universo. Ato siyang daygon og pasalamatan og takos siya nga magadawat sa ato nga pagsimba nini nga kagabion tungod sa iyang kaayo, tungod sa iyang gugma og tungod sa iyang pag-atiman og paghigugma kanatong tanan. Mga higalag, mga kaigsunan, dawata ang amo nga mayniton nga pagpangumusta kaninyo nini nga kagabion gikan sa Hope Channel Central Philippines. Mayong gabi kaninyong tanan og diha sa tagsa-tagsa ninyo ka mga panimalay, iglesia, simbahan or asa man kamo nga dapit karon, nagtigom alang sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios, hinaot nga anaa kamo sa maayo nga kahimtang karon ug among gihangyo kamo nga magpahimutang alang sa pagpaminaw ug pagpatalinghog sa pulong sa Dios nini nga kagabion. Kining ato nga programa, mga kaigsunan ug mga higala, magkauban kita sulod gayud sa usa ka semana ato kining giuluhan, Don't Forget Your Dream. 7 ka mga presentations sa mga mensahe nga ato nga gikutlo gikan sa balaan nga kasulatan alang sa tuyo ug tumong nga atong lig-unon o ato nga dasigon kining atong pakigdugtong sa Dios pinaagi sa pagdawat sa panalangin sa balaan nga kasulatan. Sa tanan nato nga mga higala ug mga kaigsunan sa Central Philippines, hinaot nga inyo kining sundan ug subaybayan kining ato nga programa sulod sa usa ka semana or ato nga mga higala sa lain pa nga mga lugar ug mga dapit sa tibuok nga kalibutan. Mayong gabi kaninyong tanan. Og nining unang gabi sa ato nga series Don't Forget Your Dream. Ato nga isgutan nini nga kagabion, mga kaigsunan,
ang ato nga topiko nga ato nga giuluhan. God's cosmic dream for humanity. Ang damgo o ang plano sa Dios alang sa iya nga mga katawhan. Alang sa pagsugod nini, ako kamong gihangyo nga iduko nato ang atong mga ulo alang sa pagampo. Dalangpanan og mahigugmaon namo nga Dios. Ikaw ang Dios nga nagmando sa among mga kinabuhi dinhi sa kalibutan. Salamat Ginoo sa paghatag kanamog kusog. Salamat sa kinabuhi nga imong gipahulam ug among napahimuslan hangtod nining mga taknaa. Andamo namo karon Ginoo ang among kasing-kasing, ang among hunahuna ug ang tibuok namo nga kaugalingon aron dawaton ang imong mensahe pinaagi sa balaan nga kasulatan. Amo ikaw nga gihangyo Ginoo nga ang Espiritu magakunsad gikan sa langit aron mag-una kini sa among mga kasing-kasing ug hunahuna sa pagtudlo kanamo sa mensahe nga buot mo ihatod sa matag usa. Panalanginan mo usab ang among mga higalag, mga kaigsunan nga naas tagsa-tagsa nila ka mga panimalay. Bisitaha sila Ginoo, gamhi giyahi sila aron makakutlo sila mga maayo nga mga pagtulunan gikan sa pagtuon nining gabiuna. Pasiluwa kami sa among mga sala. Dawata among pagampo sa ngalan ni Kristo Jesus nga among personal nga manluluwas. Amen. God's cosmic dream for humanity. Unsa ang plano sa Dios ug ang damgo sa Dios alang sa iyang mga katawhan, alang kanimo, alang kanato ug alang kanako sa ako nga kinabuhi. O kaninyong tanan mga kaigsunan, ang Dios dunay pinasahi nga plano og damgo nga buot niya ato kining masabtan og matugkad kay pinagis pagsabot nini makakaplag kita og masayod kita nga ang ato nga kinabuhi nini nga kalibutan adunay dako nga katuyuan og dako nga kapuslanan. Okay? Topic number 1, God's cosmic dream for humanity. Dadon ko kamo mga higala sa usa ka sugilanon didto sa Babylonia. Kini nga sugilanon mga kaigsunan mabasa natos balaan nga kasulatan. Og kini siya popular kaayo dias balaan nga kasulatan og bisan pa sa mga libro sa mga kasaysayan nga gipangtudlo sa mga subject sa ato nga mga tulunghaan. Usa kasayo nga buntag mga kaigsunan sa dihang hapit na musubang ang adlaw didto sa Babylonia og sa dihang nangandam na ang mga saserdote, ang mga kaparian, o ang mga magialamon nga mga tao niini nga gingharian, samtang nag-andam sila alang sa pagsugat sa ilang nga hari nga mao si King Nebuchadnezzar. Nangandam sila sa pag-ili silang kagalingon, ila kining gipahapsay, ang lamisa, ang mga lingkuranan sa gingharian, ila kining giplastar alang sa pagsugat niya ng buntaga o sa pagpanimbayag yun sa ilang nga halangdon nga hari anang buntaga mga kaigsunan. Apan, sa ilang nga pagpangandam, sa dihang migawas kini, ang hari gikan sa iyang nga lawak. Sa iyang nga paggawas, na surpresa ang tanan tungod kay sa iyang nga paggawas gikan sa iyang nga lawak, daw sa dili malipayon ang iya nga ekspresyon sa iyang nga panagway. So, imbis nga ang tanan, malipay sila sa pagsugat o sa pagpanimbaya sa hari mga kaigsunan, daw na usab ang atmosfera sa palibot tungod kay dili man malipayon ang panagway niini. Usbon ako, our topic for tonight is God's cosmic dream for humanity. Ang damgo sa Dios alang sa ato nga kinabuhi. Well, dili pa nako padayonon sa pagsaysay mga kaigsunan, pero sultian ko na kamong daan nga niining atong topiko karon tulura ka mga butang ang gusto nakong ihatod kaninyo. Og manghinaot ako nga kining tulo ka mga butang di gyud ninyo kalimtan. Kay kinira ba nga sugilanon nga makita nato diha sa Daniel kapitulo 2, ang ato lamang kanunay makita og makutlo nga pagtulunan mao nga ang Dios naghatag kaniyang damgo alang sa kaugmaon sa ato nga kalibutan ug propesiya kini. Pero niini mga kaigsunan, tan-awon kini nato sa lain nga anggulo aron makakuha kitag pagtulunan pinaagi niini. God's cosmic dream for humanity. Lesson number 1, diretsohon ko na lang link kay ang ato nga panahon mga kaigsunan hilabihan gayud kaayo kamubo. So ato kining diretsohon.
Lesson number 1, gikan ni ana nga sugilanon sa Daniel chapter 2 or Daniel kapitulo 2 nga kung doon na ka may mga Biblia, pwede ninyong basahon ang tibuok nga kapitulo, pero unya na lang inigkahuman sa ato nga presentation aron masundan ninyo unsay kalambigitan ni ini sa ato nga pagpangalagad Kristohanon ni ining kalibutana. So, lesson number 1, nga gusto nako nga ibilin kaninyo ug inyo kini siya nga timan-an kay tulo ra man ni kabuk. Adto tas number 1, do not forget your dream. Ayaw kalimot sa imong damgo or ayaw kalimot sa damgo sa Ginoo alang kanimo. Unsa di ay kini siya ka importante. Nan mga kaigsunan, human diha nangandam ang mga manggialamon nga mga tao, ang mga assistant, ang mga cupbearers, ang bakers, ang mga soldiers, mga sekretary, mga dignitary sa hari, mga kaigsunan, nangandam sila alang sa pagsugat o pagpanimbaya sa hari ninang sayo nga kabuntagon. Unya na usab ang ilang atmosfera tungod kay ang panagway sa hari di man malipayon. Og sa dihang mipaduol kini ngadto kanila, nagsulti kini og miingon siya, last night, I had a dream. Gabi, doon ako'y damgo. Ang iyang mga manggialamon nga mga tao, mga kaigsunan, naguna-huna na dayon, kini, kay tungod doon na siya'y damgo, gusto niya nga ipahubad kini. Na nagingon ang kasaysayan, the wise men in the kingdom of Babylon were experts in the interpretation of the dreams, and some of them had written books on the topic of interpreting a dream. Sa tungod sa ilang pagkamanggialamon ang uban tingalin ini, nagsulat og mga libro kung unsaon sa paghubad sa insakto ang damgo. So nangandam sila, kay alang kanila, sayon ragayod kaayo ang gustong may tabo sa hari, kay ila lang kining hubaron sumala sa yang damgo kagabi. Apa na usab ang ilang panglantaw sa diyang misumpay ang hari og nag-ingon, I do not remember the details of the dream because I have forgotten the dream. Atong lesson number 1, do not forget the dream. Ang hari sa iyang pagpakigsulti o sa iyang pakighinabi sa iyang nga mga manggialamon nga mga tao, sa iyang nga mga sekretary, mga kaigsunan ug mga higala, nagsulti siya nga doon ako'y damgo kagabi, nga gusto nako makabot ang kahulugan ni ini nga damgo. Apan ang akong gidamgo kagabi, nakalimot ko o nawala sa akong panumduman kung unsa to ang ako nga gidamgo pagkagabi. Friends, ay mo kabalaka, mga kaigsunan ug mga higala, makasympathize ta, mubatyag nato ang sa mga balatyagon sa iyang mga manggialamon nganuman. Because according to this, we too have had dreams and have forgotten them. Kita usab, doon na kita'y mga damgo, mga kaigsunan, unya na hikalimot pod kita. Mabitaw usahay, labi na ng mga batan-on ug mga dalaga, unya magdamgo sila pagkagabi sa ilang nga mga crush, unya pagmata nila buntag na di ay. Ang uban, matug pa og tiwas, kay gusto nila sumpayan pa ang damgo, nga ilang nga gidamgo pagkagabi. Pero ang uban, maningkamot nga makahinumdum sa ilang mga damgo pagkagabi, kay dunay uban, ngay nigkamata nila sa buntag, makalimot na sila, unsa to ang damgo, nga ilang nga gidamgo kagabi. We too have had dreams. Do na tayo mga damgo, and sometimes we have forgotten our dreams. Take note of this, brothers and sisters. A forgotten dream could leave us in state of sadness and even disorientation. Kung mahikalimot kita sa damgo sa Dios sa ato nga kinabuhi, dunay dako nga puruhan mga kaigsunan ug makahigalaan nga mosangko kini og muhatod kanato ngadtos kagulanan, ngadtos kasub-anan og labaw sa tanan, posible nga mohatod kini nato sa pagkahisalaag gikan sa presensya sa ato nga Ginoo. And to be left on this world without a dream is one of the most severe forms of punishment anyone can experience. Ang magpabilin ka nga magkinabuhi dinhis kalibutan, unya mahikalimot ka sa plano sa Dios,
ug sa damgo sa Dios sa imo nga kinabuhi, mao kini mga kaigsunan ang pinakasakit nga silot nga pwede madawat sa tao sa iya nga kinabuhi kanang di na nimo masabtan ug matugkad nga ang Dios do na di ay plano ug damgo alang kanimo nining kalibutan. Living in this dark world is often a threatening experience. We need a dream. Ang pagkinabuhi sa kalibutan, mga kaigsunan, nining kalibutan nga mangitngit, ug ang pagkinabuhi nining kalibutan nga puno sa kasakit, pag-antos, kalisdanan ug kadautan, kinahanglan kita nga masayod ug makahinumdom nga ang Dios dunay katuyuan, plano ug damgo sa tagsa-tagsa sa ato nga mga kinabuhi. And forgetting God's dream for the human race is the very source of disorientation and of the abundance of pain on this planet. Ang paghikalimot sa damgo sa Ginoo alang kanimo mao'y tinubdan mga kaigsunan sa atong pagkaisalaag ug usahay mao kini ang hinungdan mga kaigsunan nga moabot ang daghan nga mga kasakit ug mga pag-antos sa ato nga kinabuhi sa dihang gitalikdan nato nga ang Dios duna di ay siya'y damgo sa ato nga mga kinabuhi. Damgo nga gusto niya ato nga makita ug mabatnan nga aduna siya'y dako nga katuyuan nganong gibutang kita og giplastar dinhi sa kalibutan, because He has a purpose and He has a reason for our existence on this earth. That's why God said, "Do not forget my dream for your life." Yes, the human race forgot God's dream for them, but we should never forget the dream. Tinuod, mga higala, ang Dios dunay damgo. Ang Dios dunay plano sa ato nga kinabuhi. Mauna nga kinahanglan dili gayud kita may kalimot sa mga damgo. Let's go back to the story. The king forgot his dream, and this was extremely disturbing to him. Nakalimot siya. Og tungod kay nahikalimot siya, nahasol siya, o gusto niya nga makakaplag siya kalinaw mga kaigsunan, pinaagis paghubad ni ini. Maura gid na mga kaigsunan ang leksyon sa tunga kinabuhi. Makalimot gani ta unsa ang plano sa Dios alang nato. Makalimot ta unsay damgo sa Dios alang nato. Maghatod kini og kahasol sa ato nga kinabuhi. God's dream provides a reason for our existence. Ang damgo sa Dios alang nato naghatag kini mga kaigsunan og dako nga hinungdan og rason sa atong paglungtad nining nga kalibutan na. And this dream of God defines who we are and the final destination of our journey on this planet. Pinaagi ni ini nga damgo masayran nato higala kung si kinsa kita or kung alang kang kinsa kita. Yet humans forgot God's dream. Nahikalimot kita. And what do people do when they forget such an important dream? Unsa may himuon sa tao kasagaran sa dihang may kalimot sila sa ilang gidamgo. Sometimes people do what the king did. Ang ilang himuon sa mga tao, mahikalimot na sila niini, sama pod sa gihimo sa hari. Nasayod ba mo sa gihimo ni Hari Nebuchadnezzar sa diyang nahikalimot siya sa iyang damgo pagkagabi? The Bible says, he consulted human wisdom. Didto siya nangonsulta sa kaalam sa mga tao. Didto siya nangonsulta sa iyang mga maalamon nga mga tao. Mga maalamon niya nga mga scientists. Unya iya kining gisultihan, doon ako'y damgo gabi pero nahikalimot kog unsay ako nga damgo. And the king demanded that they may reconstruct his dream for him. Gusto sa hari mga kaigsunan nga sila na ang magsulti o magsaysay sa hari kung unsa ang iya nga damgos pagkagabi. So, ang buti pasabot sa hari nga sila'y mag-reconstruct kung unsay gidamgo sa hari kagabi. Unya iya kini explain ngadto kanila unsay buot ipasabot. And how could they reconstruct the dream? It was from a divine source. Imposible kayo nga ila kini nga masultig balik ngadto sa hari. Ngano? Kay kini nga damgo mga kaigsunan, gikan kini siya
sa Ginoo. Og lamang masayran sa tawag balik nini nga damgo kung kana usab nga pagpadayag gikan usab sa Ginoo. Nang karon mga kaigsunan, tingali naka-realize si Nebuchadnezzar nga ang pagsalig ug ang pagrely ug ang pagsandig ngadto sa kaalam sa tao wala gid ni siya'y padulngan ug kapuslanan dinhi sa kalibutan tungod kay kanang mga butanga mulabay ra gid kaya na siya. So sa laktod nga pagkasulti, masayod lamang kita mga kaigsunan kung unsa ang kahulugan ining kinabuhia, unsa nga ato nga padulngan, unsa nga ato nga kapuslanan, musandig gayud kita ngadto sa kaalam sa Dios kay pinaagi sa kaalam sa Ginoo, masabtan nato ang dako nga katuyuan sa ato nga kinabuhi. And the picture that we see, inyo nga makita sa hulagway, is indeed a dream for the king. Mao ni ang damgusari, but for us, it is the shape of the future. Ang nakita ni Hari Nebuchadnezzar, alang kaniya, usa lang kadto kadamgong mga kaigsunan. Nga alang kang Hari Nebuchadnezzar, daw sa yano lang kadto siya nga damgo. Nga daw sama sa mga yano nga mga tao, kadto nga damgo, daw naghatag lang og kahasol kaniya panahon sa kagabhion. Pero alang kanato nga nagtuon sa balaan nga kasulatan o alang kanato nga mga Kristohanon mga kaigsunan, kadto nga damgo, di lamang siya yano nga damgo sa tao, kung dili damgo kadto nga may magsulti kanato kung unsa ang kaugmaon nining ato nga kalibutan o nining ato nga paglungtad nining nga kalibutan na. It is indeed a glorious and magnificent dream of salvation and cosmic restoration. Damgo kadto siya mga kaigsunan nga nagpadayag sa kaluwasan sa Dios alang sa iyang mga katawhan. Damgo kadto nga magsulti nga ang ato nga kalibutan duna kini siya'y padulngan, ug damgo kadto nga nagsulti nga ang ato nga kaluwasan gikan ragayod sa gahom, kamot o gikan ragayod sa kaalam sa Dios. Friends, we should never forget this glorious dream, because without God's dream for us, we exist gasping for wisdom with many unresolved issues in darkness, living in a state of almost constant frustration. Ako kining isaysay sa makadiyot. Kanang makalimuta sa damgo sa Dios o sa iya nga plano sa ato nga kinabuhi, mga kaigsunan o mga kaigalaan. Magpabilin kitas paglungtad sa walay kasiguruhan. Magpabilin kitas paglungtad diha sa mga kasub-anan. Magpabilin kitas paglungtad ng ato nga mga hunahuna. Magpabilin kini nga blanko nga daghan siyag mga pangutana nga dili matubag kung kanunay kitang mahikalimot nga ang Dios adunay damgo usab sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi. We should never forget God's dream for us. Ang hari na subo, he was very frustrated by the response of his wise men, because these wise men were trained in science, were trained in astrology, and were trained in different aspects of study. But this time, when the king needed them the most, they cannot interpret and they cannot say and explain to the king what was his dream last night. And the king was ready to bring human wisdom to an end by killing them. Tungod sa iyang kapungot, tungod sa iyang kasuko, daw gusto na niyang pamatyon ang tanan nga mga manggialamon diha sa iyang gingharian. When the dream is forgotten, the life of the dreamers is seriously threatened. But among the wise men, among all those astrologers and sorcerers in the kingdom of Babylon, there were wise men and there were individuals who had divine wisdom and who had kept the dream. Pagkanindot ni ini. Kay taliwala sa mga manggialamon nga mga tao sa gingarian sa Babylon, mga kaigsunan ug mga higala, nga dili makasaysay kung unsa ang damgo sa hari pagkagabi. Dunay pipila ka mga batanon nga nakadawat og kaalam gikan sa Ginoo nga wala may kalimot sa damgo sa Dios alang sa ilang kinabuhi. You see, only God could reconstruct a dream of the future for us, because He alone has the power
to transform it into reality. Nganong wala masayod ang mga banggialamon, unsaon ni kini pagsaysay sa damgo ngadto sa hari? Wala nganuman tungod kay kini nga damgo gikan sa Ginoo. Ug walay bisan kinsa nga makahatag sa kahulugan ug sa pagsaysay niini ang Dios ra usab tungod kay gikan kini kaniya. Alang sa pagpanalipod sa iyong mga batan-on nga nagpabilin sa pagkamatinud-anon mga kaigsunan ug tungod sa ilang hugot nga pagampo sa Dios, gipadayag kini nga damgo ngadto kang Daniel. Og si Daniel mga kaigsunan miatubang ngadto sa tubangan sa hari. Og iyang gisaysay ang mao nga damgo. Og samtang nagsaysay siya nini mga kaigsunan, mungadto kita sa ikaduha nato nga punto. Okay? Pero ay mo kalimot nga number 1 nato nga point, do not forget God's dream. Ikaduha, do not modify the dream. Human kini gisaysay ni Daniel ngadto kang Nebuchadnezzar. Sa dihang nasayran siya niya nga kini nga damgo mga kaigsunan do na di ay kalabutan ang iyang aging harian, diin siya nangulo. Nahimo kini niya nga lakang mga pagkasunod mga kaigsunan nakahuna-huna siya kauban sing mga magyalamon nga mga tao nga magpatindog siya og usa ka estatwa diin simbahon kini sa mga tao alang sa paghatag og pagtahod ngadto kaniya. Tungod nini, everyone was forced to accept this new vision of the future and to worship it. Hinumdumi nato nga ang damgo gikan sa Ginoo. Pero tungod kay nasayran niya nga ang damgo dunay lahi nga kahulugan o gisulti kini gisaysay kini ni Daniel ngadto kaniya nga kini nga damgo nagsimbolo kini siya sa mahitabo sa kalibutan sa umalabot nga mga higayon nga dunay mosunod nga mga hari nga motumpag sa Babylonia. Iyang gipatindog mga kaigsunan ang estatwa sa pagpakita sa iyang nga gahom diin ang mga tao iyang gisugo nga mosimba nga moyukbo niini og moampo. Nini mga kaigsunan, this is the approach of the enemy. If unable to make them forget the dream, he will force a new dream upon them. Sa diha nga ang mga katawhan sa Dios magpabilin gani sa ilang pagtindog diha sa damgo sa Dios sa ilang nga kinabuhi, kung makita sa kaaway nga ang iyang nga mga katawhan dili niya maliso ngadto sa paghikalimot sa damgo, maghimo siya og bag-o nga damgo aron sa pagliso sa hunahuna ug sa pagkiling sa tao sa ilang pagbatig pagsimba gikan sa Dios ngadto sa pagsimba ug ngadto sa mga butang sa kalibutan nga mosalipod niini sa pagsimba ngadto sa tinuod nga Dios. Usbon nako, the king had made a new interpretation of the dream. He made the reality not in harmony with the dream of the Lord the few nights. And this is the threat that the church constantly faces, and that is essentially a call to forget the dream. Gusto sa kaaway o gusto sa gahom sa kangit-ngit nga hikalimtan ang damgo sa Dios sa ato nga kinabuhi. O gusto usab mga kaigsunan sa gahom sa kangit-ngit nga iya nga salipdan ang kabubuton sa Dios sa ato nga kinabuhi og ngadto sa nga iglesia og sa dihang ang mga katawhan sa Dios magpabilin gani sa paghinumdum sa mga damgo. Gusto sa kaaway nga ilisan og pulihan ang mga damgo mga kaigsunan, mao nga vision, mao nga panglantaw aron nga maliso ang ila nga pag-alagad og pagtutok sa Dios. Because a distortion of the dream is in fact the formulation of a new dream and the rejection of God's dream for us. Ang pagguba sa damgo o ang paghimog bag-o nga reality sa damgo mga kaigsunan is actually a rejection of God's dream for us. Pagsalikway kini sa damgo o plano sa Dios sa ato nga kinabuhi. Ang pagpuli, ang pag-usab, ang pagbag-o mga kaigsunan sa mga damgo, pagsalikway sa kabubuton sa Dios sa ato nga kinabuhi. That's why we are encouraged and we're exhorted by the spirit of prophecy and by our study tonight that we should never modify the dream or alter it. Gipalig-on kita o gipadasig mga kaigsunan
nga gawas nga di nato kalimtan ang damgo sa Dios alang kanato, dili nato usbon, dili nato bag-ohon, o dili nato siya i-reconstruct mga kaigsunan, kay ang damgo sa Dios, ang plano sa Dios sa ato nga kinabuhi mas maayo pa kaysa atong ginahuna ug sa ato nga mga personal nga mga handom ug sa personal nato nga mga damgo sa ato nga kinabuhi. Kay usahay kining ato nga mga damgog mga plano, dili siya musibo ngadto sa damgo o plano sa Dios sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi. Usahay baya mga kaigsunan, kanang mapulan ta sa pagpaabot sa tubag sa atong mga pag-ampo, matintal kita sa pag-formulate ug matintal kita sa himo og mga bagay mga kaigsunan sa pagsubay og lain nga dalan, kay di nata kapaabot kung kanus ato bagon sa Dios ang ato nga mga pag-ampo. Ug mao kana ang nahitabo kang Abraham, nga kanang wala na sila kapaabot sa saad sa Dios ngadto sila nga kinabuhi, sila na mismo ang naghimog pamaagi kung unsaon nila nga matuman ang gisaad sa Dios ngadto sa ilang nga mga kinabuhi. Paabuto nato mga kaigsunan, kay usahay ang pagtubag sa Dios sa ato nga mga damgo, sa ato nga mga pag-ampo ug sa mga kabubuton sa Dios sa ato nga kinabuhi, mawagtangan ug mahutdan kita usahay sa pagpailob. Pero ang Dios nagsulti nga sa ato nga pagpapaabot, dili nato usbon ang plano sa Dios, dili nato i-reconstruct ang plano kabubuton sa Dios sa ato nga kinabuhi, kay siya ang nagkupot sa mas pinakamaayo nga padulngan sa ato nga kinabuhi nining nga kalibutan na. The king's dream is changed into an object of adoration. Tanawa? Ang damgo sa Dios iyang gipulihan, nagpatindog siyang istatwa nga lahi mga kaigsunan kaysa gipakita sa Dios sa iya nga damgo. O kining gipatindog nga istatwa sa hari, nahimo kini nila nga kanang focus sa ilang nga pagsimba o pagyukbo. Now, the conflict was between a false object of worship and the true one. Karon nining higayuna ang nahitabo. Doon nanay away sa duha ka klase sa pagsimba. Ang pagsimba ngadto sa tinuod nga Dios o ang pagsimba niining kinulit nga larawan nga gipatindog sa hari, human niya masayri ang kahulugan sa iya nga damgo. The issue was no longer wisdom, but power to save from the destructive forces of fire. Ngano? Kay ang silot sa mao nga pagsupak sa lagda nga gipalig-on sa hari mao nga itambog ngadto sa kalayo, ang si bisan kinsa nga mosupak og dili mo yukbo sa itatwa nga iya nga gipakita nga dili ni siya mao ang damgo nga gipakita sa Dios ngadto kaniya. Yet the threat for those who are unwilling to accept an altered version of the dream was very real. Kini mga kaigsunan, ang dako kaayo nga ingnon ta hudlat siya sa bisan kinsa nga mosupak sa lagda sa hari mga kaigsunan, adunay dako nga katinuoran. Ang balaan nga kasulatan nagsulti, 2 Timothy chapter 3 verse 12, every person who serves the Lord will suffer persecution. Nagsulti si San Pablo nga ang tanan nga mga nagalagad sa Dios, ang tanan nga naa sa Kristohanon nga pagkinabuhi, sila makasinati og daghan nga mga paglutos ug mga kalisdanan sa kalibutan. Musinati sila sa daghan nga mga hagit sa kinabuhi samtang nagpaabot pas pagpadayag sa Ginoo. Og samtang ania kita nining napukan nga kalibutan ngadto sa pagkadautan ug pagpakasala, ang tanan nga mga tao nga nagmatinud-anon diha silang pag-alagad, nagmatinud-anon diha sa buhat nga gihatag sa Dios ngadto kanila, sila makasinati sa daghan nga mga pagsulay, musinati sa daghan nga mga kalisod, musinati sa daghan nga mga pag-antos og labaw sa tanan, musinati sila sa daghan nga mga paglutos. Si San Pablo nagsulti niini kay mismo siya nakasinati sa mao nga daghan kayo nga mga paglutos sa iyang kinabuhi. Gibilanggo siya, gilapdusan siya, gilatos siya, gipakaulawan siya ug bisan pa hangtod ngadto sa kamatayon, ang mga paglutos ug mga pag-antos nagpabilin diha sa iyang kasinatian mga kaigsunan, ug nasayod siya
nga ang tanan nga nagagalagad sa Dios makasinati sa mao nga daghan nga mga kalisod sa kalibutan. Pero dunay saad mga kaigsunan, bisan paglibutan kita nining daghan nga mga pagsulay kalisod sa kalibutan, ang Dios nagsulti, ayaw gyud og kalimot nga dunay damgo ang Dios alang kanimo, dunay handom ang Dios alang kanimo, dunay katuyuan ang Dios alang kanimo, ug ayaw gyud kalimot niya nga katuyuan sa Dios kay mao kana ang ato nga padulngan mga kaigsunan. Kay sa diyang mahikalimot kita nga ang Dios duna di ay say damgo sa atong mga kinabuhi, masalipdan mga kaigsunan ang atong paglantaw sa kapuslanan nining ato nga pagkinabuhi sa kalibutan. And right there in Babylon, God had His servants who were unwilling to accept a distorted dream. Kining nga mga panon sa mga batanon, bisan og dunay lagda nga gipahimo ang hari o gipasa kini ngadtos mga tao alang sa pagyukbo sa larawan ngayang gipatindog, ingon nga distorted nga version sa damgo ngayang nadawat gikan sa Ginoo. Pero kini nga mga batanon nagpabilin sa ilang kalig-on o kaligdong sa prinsipyo sa pagtuman sa kabubuton ug sa damgo sa Dios alang sila nga kinabuhi. Nagpabilin sila sa pagtuman sa kamatuoran ug sa prinsipyo sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, bisan pa og ang katumbas niini mao ang ila nga kinabuhi. And we see them in the furnace of fire. Nakita nato sila nga didto sila sa hudno sa kalayo sa kamainit nga dapit mga kaigsunan ug mga higala alang sa pagdawat sa kalibutanon nga silot tungod sa ilang pagsupak sa kabubuton sa hari. Ilang kining gituman mga kaigsunan ang kabubuton sa Ginoo ngadto kanila. Feeling the uncomfortable heat of the fire and fearing its constant threat to their fragile lives. Ilang gidawat ang silot. Ilang gidawat ang konsekwensya sa ilang pagsupak sa lagda sa hari. Magpabilin lamang sila nga matinud-anon diha sa ila nga pakigrelasyon sa Ginoo. Do not modify the dream. Ayaw ug usba ug bag-uha ang damgo sa Dios alang sa mga kinabuhi. Kay malipay gayud ang Ginoo, mga kaigsunan ug mga higala, nga makita niya ang iyang mga katawhan nga nagpabilin diha sa pagsubay sa dalan sa pagkabot sa damgo sa Dios alang sa tagsa-tagsa nila ka mga kinabuhi. The Lord was powerful enough to deliver them. Ang Dios hilabihan kagamhanan sa paghatag kanila og kagawasan, paghatag kanila kaluwasan, and they were delivered in a strange way. Tungod sa ilang pagtuman sa Ginoo, bisan sila gitambog ngadto sa hugnos kalayo mga kaigsunan ug mga higala, pero ang Dios sa langit wala magtalikod kanila ug wala magpasagad kanila. Giluwas sila, gikuha sila mga kaigsunan o giubanan sila didto gyud sa sulod sa hudno. Friends, the Lord did not promise you that in your Christian life you will never be inside a furnace. Ang Dios wala magsulti o wala magsaad nga sa atong Kristohanon nga pagpangalagad dili kita mabutang sa kasinatian nga daw sama sa hudno sa kalayo. Sa laktod nga pagkasulti, ang Dios wala mag-ingon nga sa atong pag-alagad kaniya nga dili kita mabutang sa mga kalisod, sa mga pagsulay ug sa mga hagit sa atong kinabuhi. Wala siya magsulti niya na. Pero ang Dios nagsaad, He promised us all something more meaningful. Ang Dios nagsaad siya, mas labi pa kamaayo kaysa atong nga ginahuna. And what is that promise? He promised to join us inside it in order to preserve our fellowship with Him. Wala siya magsulti ug magsaad, mga kaigsunan ug mga higala, nga panahon kita nga naa sa mga sitwasyon nga daw sama kita og giulay sa kalayo. Ang Dios, mga kaigsunan, nagsaad siya. Wala siya mag-ingon nga dili kita mo sinati sa sama ni ana. Pero ang giingon sa Dios ug iya nga gisaad nga iya kitang ubanan sa panahon og sa higayon nga mo sinati kita sa mga kalisod sa atong kinabuhi. And the threat of human fire is not powerful enough for us to modify the dream.
Ang gahom sa kalayo sa mga pag-antos sa kalibutan, ug ang gahom sa kalayo sa mga kalisod dining kalibutan na, unsa man nga mga pagsulay mga kalisdanan, dili sila sarang makaduso kanato sa pagbag-o sa damgo sa Dios sa ato nga kinabuhi. Because none and no one will separate us from the love of our God. Let us not modify the dream. Dili na to usbon, o dili na to bag-ohon mga kaigsunan ang damgo sa Dios sa ato nga kinabuhi. Usbon ko kinis pagsulti, nga walay kalisdanan sa kalibutan ang arang makapabag-o sa Dios, sa damgo sa Dios sa ato nga kinabuhi. Walay mga pag-antos sa kalibutan nga makapausab sa plano sa Ginoo sa ato nga mga kinabuhi. Kay ang iya nga plano sa ato nga kinabuhi sukad pa sa atong paghimugso nining kalibutan na mga kaigsunan, magsubay gayud kana siya sa dalan hangtod yun ngadto sa direksyon nga matuman ang damgo sa Ginoo dinhi mismo sa ato nga kinabuhi. And it was this same presence of the Lord that closed the mouth of the lions when Daniel, unwilling to accept an altered version of the dream, was cast into the lion's den. Ug sama usab niya ng kasinatian ni Daniel, nga samtang midumili siya sa pagdawat o pagyukbo sa inusab nga damgo mga kaigsunan, gitambog siya ngadto sa langob din tuwa didto ang mga gutom nga mga leon nga sarang kayo makalamoy kang Daniel. Pero gipanalipdan siya sa Ginoo o giproteksyonan siya sa Ginoo ug wala pud siya pasagdi sa Ginoo. Sa panahon sa mga paglutos mga kaigsunan tungod sa atong pagalagad ug tungod sa atong pagserbisyo sa Ginoo, walay inusab nga damgo sa kinabuhi nga arang makapabag-o sa atong pakigdugtong, sa atong pakigrelasyon sa Ginoo. And at times, you may wonder about the presence of God in your life. Sa mga panahon nga makapangutana ikaw, kung hain ba ang Dios sa imong kinabuhi? Sa mga panahon nga makapangutana ikaw, kung diin ba ang Dios sa mga dagko nga mga pagsulay hagit kalisdanan sa imong kinabuhi? The Lord will never abandon those who do not forget or modify His dream for the human race. Ang Dios dili gayud magasalikway sa iyang mga katawhan o sa iya nga mga anak nga wala gayud malimot o wala mag-usab sa plano sa Dios alang sa ila nga kinabuhi. The lions could not destroy Daniel because right in front of them was the lion of the tribe of Judah. Wala mahilabti si Daniel sa mga leon tungod kay ang leon sa Huda mauman ang iya nga manluluwas. And the same also sa mga batanon mga kaigsunan nga midumili sa pagyukbo sa mga larawan nga gitambog ngadto sa kalayo. Sa laktod nga pagkasulti, ang mga matinud-anon nga mga tao sa Dios, ang mga matinud-anon nga mga anak sa Dios, sila pagaulayon sa mga paglutos ug mga pagsulay niini nga kalibutan na. Apan walay mga butang sa kalibutan nga arang makapahimulag kanila gikan sa ilang tinud-anay nga pag-alagad ug pagserbisyo sa Ginoo. Ug ang katapusan nga punto nga kung ibilin kaninyo mga higalag mga kaigsunan mao kini. Proclaim the dream. First lesson ining gabi una, do not forget the dream. Ikaduha, do not modify the dream. Ayaw kalimti ang damgo. Ikaduha, ayaw usba ang damgo sa Dios alang kanimo. Agang ikatulo, iproklamar ang damgo. Isulti ang damgo. I-share, ipakigbahin, ipahat, isinggit, itrumpita. Unsay buot pasabot nini. The king was not the only one who had a dream. Ang hari, dili lang siya mao ang dunay damgo. Because Daniel too had one. But it was more than a dream. It was a vision of the future. Si Daniel usab, dunay damgo nga gipadayag ang Dios ngadto kaniya. Pero dili lamang kadto nga damgo, usa kadto ka panglantaw ug panan-awon alang sa umalabot nga panahon niini nga kalibutana. Panglantaw kadto kung unsa ang mahitabo sa kasaysayan sa kalibutan ngadto karon nga gitindugan. Tanawan ninyo ang damgo ni Daniel. Daniel chapter 7 verse 1. In the first year of Belshazzar, king of Babylon, Daniel saw a dream and visions in his mind as he lay on his bed. Nakakita siya pananahon ug usa ka damgo. Ang iyang gihimong mga kaigsunan, he wrote the dream down. Dili sama
kang Nebuchadnezzar, nga sa iyang pagmata pagkabuntag, nawala sa iyang panumduman ang damgo. Sa case ni Daniel, mga kaigsunan, ang damgo, iya kining gisulat. Ang pangutana, nganong gisulat kini? Matod pa nini nga pagtuon, he wrote the dream down to keep it alive. Iyang gituyo ngay kining isulat, aron magpabilin kini nga buhi, and to make it impossible for humans to claim that they forgot it. Aron nga ang mga tao wala gyud rason nganong ila nga kalimtan ang damgo. So aron dili malimtan sa mga tao, gisulat kini ni Daniel aron mabasa kini sa mga tao, mapasa ngadto sa mga henerasyon ug dili sila malimot nini nga damgo ug nini nga kaugmaon ug nini nga kabubuton nga giplastar ug gipahimutang sa Dios alang sa tagsa-tagsa. He wrote the dream down in order for us to proclaim it to the human race at the close of the cosmic conflict. Gituyo ni Daniel, mga kaigsunan, nga iyang isulat kini nga damgo aron magpabilin kini sa panumduman sa mga tao. Dili kini mapapas, dili kini mawala, ug dili kini malimtan ug labaw sa tanan. Gituyo ni Daniel nga iya kining isulat aron ato kining ikasulti ngadto sa kalibutan ug ato kining ikaproklamar ngadto sa kalibutan ug gideklarar nga mao kini ang damgo sa Dios alang nini nga kalibutan na. Friends, we are not to forget or modify the dream. Di gyud nato kalimtan ang damgo sa Dios ato nga kinabuhi. Og dili nato usbon ang damgo sa Dios alang sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. But instead, we are called by God to proclaim it to every nation, people, and tongue. Gitawag kita sa Dios. Dili aron sa paghikalimot sa damgo. Dili aron sa pag-usab o pagbag-o sa damgo. Gitawag kita sa Dios aron ato kining ikatudlo o ikasulti kining nga damgo ngadto sa mga tao sa palibot aron masayod sila nga kining ato nga kalibutan o kining ato nga pagkinabuhis kalibutan ang Dios mao ang nagplastar, nagpahiluna og nagbutang niini kauban sa iyang dako nga katuyuan ug kapuslanan sa iya nga pagpahimugso ug sa pagpalungtad nato nining kalibutan na. We are not to forget or modify the dream, but instead, we are called by God to proclaim it to every nation, tongue, and people. And to close, mga kaigsunan, mga higala, God's dream for the human race is about salvation that encompasses our individual needs. Ang damgo sa Dios alang sa mga katawhan, may tungod kini sa iyang kaluwasan nga maoy motubag sa tanan nga panginahanglan sa mga tao. Usbon nako, ang damgo sa Dios ug ang plano alang sa tanan mao nga sila makabaton sa kaluwasan, makabaton sa kasiguruhan ug makabaton sa kagawasan gikan sa kangit-ngit nini nga kalibutan na. And the dream of God for each one of us includes the following. First, delivering us from the frustrating limits of human wisdom, providing for us a dream that we should never forget. Ang damgo sa Dios una alang kanatong tanan, mao nga paghatag og kagawasan kanatong tanan gikan sa mga kahasol nato o gikan sa to nga mga kasubog, mga kabalakas kalibutan, diin mga kaigsunan dili nato makita og makabuot ang plano damgo sa Dios sa ato nga kinabuhi. Second, God's dream includes our willingness to reject a distorted view of God's dream for us. Mao'y damgo usab sa Dios nato nga makabaton kita sa kalig-on nga dili nato dawaton ug modimili kita sa pagsunod ug sa pagtuman ug sa pagdawat sa bisan unsa nga damgo nga dili gikan sa Ginoo or unsa man nga mga butanga dinis kalibutan nga pwede mo salipod sa damgo sa Dios alang sa ato nga kinabuhi. And lastly, brothers and sisters, God's dream for our lives includes a dream that we should continue to proclaim. Kini nga damgo, kini nga plano, kini nga mensahe sa Dios ato nga kinabuhi, ato kining isulti ngadto sa mga katawhan. Ang leksyon, mga kaigsunan, tulura ang akong ibilin kaninyo. Sumala sa sugilanon nga ato karon nga gisaysay. Do not forget the dream. Ayaw gyud og kalimot sa damgo. Ayaw gyud og kalimot sa gi-outline nga plano sa Dios alang kanimo. Ug ayaw gayud kalimot nga ang Dios mao'y nagmando sa imong kinabuhi, mao'y nagtagad sa imong kinabuhi, mao'y nagpanalangin sa imong kinabuhi, mao'y nagmugna sa imong kinabuhi, ug siya usab mao ang magpa uswag sa imong kinabuhi sa kalibutan. Second, do not modify the dream.
ayaw usba ang plano sa Dios alang sa imong kinabuhi. Og ayaw tuguti nga pinaagis pagtintal sa gahom sa kangitngit, mailiso ang ato nga pagtanaw sa kabubuton sa Dios nganhi kanatong tanan. And number 3, proclaim it with the power of the Spirit. Ato kanang isulti, ug ato kanang isinggit, ug ato kanang i-share, ipakigpahat ngadto sa atong mga kaubanan uban ang gahom sa Espiritu. God's cosmic dream for humanity. Hinumdumin ninyo ni mga kaigsunan nga ang Dios aduna gayoy damgo alang kanato. Siya adunay plano sa tagsa-tagsa nato. Siya adunay kapuslanan nga gibutang sa tunga kinabuhi sa iya nga pagtugot kanato nga mulungtad kita niini nga kalibutan na. Lamang mga kaigsunan nga masabtan nato nga kining ato nga pagkinabuhi sa kalibutan duna kini ay dako nga katuyuan, masabtan usab nato kung unsa ang padulngan nining ato nga kinabuhi. Og tungod kay kining atong kinabuhi gikan kinis Ginoo, ato usab kini gamiton ang atong pagkinabuhi sa kalibutan alang usab sa pagpasidungog og sa pagsimba sa ato nga Ginoo. Atong idukong atong mga ulo alang sa ato nga pagampo. Makagagahom og dalaygon ang mga Dios. Dagang salamat nining mensahe nga imong gihatag kanamo nining kagabhion. Salamat Ginos pagpahinumdum kanamo nga ikaw nagbutang og plano, ikaw nagbutang og katuyuan og kapuslanan sa amo nga kinabuhi dinhi sa kalibutan. Salamat kayo Ginoo sa imong nga pagtagad sa tagsa-tagsa namo ka mga kinabuhi. Og salamat nga bisan og kami mahimutang sa mga paglutos, kalisdanan ug mga dagkong hagit sa kinabuhi, ikaw nagasaad nga imo kaming ubanan taliwala sa pag-atubang namo nini nga mga kalisdanan sa kalibutan. Salamat kay Ginoo nga ikaw padayon magapadayag sim paghigog magpagpasaylo kanamo sa among mga kalapasan kapakyasan. Amo kining giampog gipasalamatan tungod lamang sa ngalan ni Kristo Jesus nga among personal nga manluluwas. Amen. Kung pagataw gunang ngalan, kung tawgon ng ngalan listo kung dayon, kung tingugon ng trumpeta ang panahon tikok na, ug sa buntag mahayag ayut siya. Tigumon ng mga linuwas sa laing baybayon, kung tawgon ng ngalan listo kung dayon. Kung pagataw ng ngalan, kung pagataw ng ngalan, kung pagataw ng ngalan, kung tawgon ng ngalan listo kung dayon. Ang mga patay kang Kristo pagbanhaon paguna, ug ang himaya ipakita niya. Tigumon ng mga linuwas ug pagabayawon, kung tawgon ng ngalan listo kung dayon. Kung pagataw ng ngalan, kung pagataw ng ngalan, kung pagataw ng ngalan, kung tawgon ng ngalan listo kung dayon. Magbuhat kita sa agalon sa adlaw nga tanan, isulti ang gugma sa katauhan. Kung ang atong mga kinabuhi magapadayon, kung tawgon ng ngalan listo kung dayon. Kung pagataw ng ngalan, kung pagataw ng ngalan, kung pagataw ng ngalan, kung tawgon ng ngalan listo kung dayon. Kung pagataw ng ngalan, kung tawgon ng ngalan listo